Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita mga higala, dinay nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akaw. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes, no, pizza 5 na kini sa bulan, pizza 5 mo tayo ano? Pizza 5 na kini sa bulan sa 4 ba? Pizza 4, sorry kayo mga higala ha, pizza 4 sa bulan sa September. Abi no, adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 4 na kini sa bulan sa September. O padayon kita mga higala sa atuang nga mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Okay no? Nahala no ato dahil nga timbayaon usab ug may mudto ang atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuonan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao, ilibin na gayud ang atong mga kaigsuonang mga kaparian nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Ako dahil nga timbayaon special nako nga pagtimbaya karon no si akong gawiks no si Father Christian Bumidiano. Dili Bumidiano, Father Christian Durango. Ayan, no? Kining kong pamilya maguni siya nga kining Bumidiano, no? Ang iyahang mama Bumidiano man. No niya ang iyahang papa maoy Durango, akong paryente. No, alam mo na nga kabi si Father Christian Durango may dugo ming ngakap. Okay, no? Hala, no? Mayong mudto na kanatong tanan mga higala. Nanghinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay panglawas di ini kahaponon. Kamudtuhon. Abi no, wala lang muna kita karoy si BCP News mga higala ha. Medyo busy-busy ko ron gamay. Ni ako ron Dumaguete. Kay kuwang ko. Nag-meeting po ko ron gabi sa akong commission. Sa commission on kanang migrants and itinerant people. No, so muna nga dahala no padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kamudtuhon. Bay no, ari kita mga higala sa atuang mga katekises, no? So dunay mga pangutana diri mga higala. How do we dispose of religious objects, no? Kaya kana bitaw do na bitaw tayo usahay ba nga do na bay mga santos ba kini mga imahe nga nangabuak na no nangaguba na pangutana unsaon man nato ni sa pagdispose sa canon law sa canon 11 sa canon 1511 1171 ganin din nakaklaro mahigal 1171 sacred objects set aside for divine worship by dedication or blessing are to be treated with reverence. They are not for secular use, inappropriate use, even though they may belong to private person. If they are broken, it should be buried or burned as the means of disposal. No, sa ato pa, kung doon na dahil mga santos, doon na mga krusipiho nga nangabuak na, no, dili gina nato siya ingong ilabay-labay na, dili ilubog gina siya or sunugon as a means of disposal. Oh, klaro? Hala, no? So ayaw ninyo ilabay-labay ha. Kung mahimo, labi na gyud kini mga kini bitong Katoliko nga nibalihin og laing relihiyon, ayaw intaw ninyo pasipadi kay nang inyohang mga imahe bisan tuod kung lain namong relihiyon, mas maayo dugay inyong ihatag. Mas maayo inyong ihatag. Pero kung nangabuak na mga Katoliko, ayaw po ninyo na og ilabay-labay. Kinahanglan nga ilubong ka na or kanang sunugon. Do Catholics worship statue? No? Kaya doon na baya sa Exodo 20, versikulo 4-5, nga dili gid kita pasimbahon og mga graven image or likeness of anything. No? So, kita mga Katoliko, nag-worship ba kita og mga statue? Tubag nga na wala. Sa ako na ginaingon, we have 4 levels of worship. No? Kana bitang devotion. We have latria, no? Dolia, o hyperdolia. No? So, kaning kabahin sa
kining latria mao kini ang pag-worship sa Dios, no, sa atong Ginoo, sa atong Ginoong Jesucristo ug sa uban pa, no, sa atong Dios Amahan, Dios Anak, Espiritu Santo. And then do na kitay hyperdulia, no, ang pagkuan nato sa mahal nga birhen ug ang ikatulo dulya kanang pagreverence nato sa mga santos. So wala gyud sa atong pagtulo ng Katoliko nga mag-worship kita og mga estatwa. Pero doon na kita yung mga estatwa kay ngano man mga sacred objects man na set aside for divine worship by dedication or blessings. No, kanang ato ang mga estatwa. We considered it as sacred objects set aside for divine worship. Pero wala na sa nagpasabot nga ang ato ang kanang mga santos ato nang gi-worship as gods. Klaro ba? So we don't worship statues. We only revere, no? Kana bitaw gitawag nga tug reverence. We are only treating them with reverence, not necessarily nga ato yung gihimong Dios. No? Klaro ba? Ano? So kanang uban nga mga laing relihiyon nga musaway nato ingon ni Ana, wala lang sila makasabot sa ilahang sa kana bitawng ato ang gipanghimo. Pero ingon nga kanang ang nagsimba tas mga Diyos, wala. No, Catholics use statues, paintings, and other artistic devices to recall the person or things depicted, just as it helps to remember and to remember one's mother by looking at her autograph. No. So helps to recall the example of the saints by looking of pictures of them. No, statutes, no, kining gitawag nato, the statutes are teaching tools, no, mga paagi usab nato sa kini bitawng panudlo, no. Sa ako na ginaingon, no, kitang mga Katoliko wala ta magsimba og mga imahe. Catholics use statues, paintings, and other artistic devices to recall the person or thing depicted, just as it helps to remember one's mother by looking at the autograph. So it helps to recall the example of the saints by looking at pictures of them. Oh, so klaro ha. So katong mga nangutana kabahin ni Ana, wala ta nagsimba og mga relihiyon, mga lain kini bitawng mga estatwa. What about pagyukbo? No, kuanan man ta kana bitaw didaan ta nga muyukbo ta. Of course, kanang ang pagyukbo nga gihimo to worship mo'y gidili. Kanang muyukbo ta sa mga kana bitaw mga mamumulong bitaw nga namingon nga akong mga pagyukbo kadinyo no, ang akong mga pagyukbo or pagtahod. Ang gidili, kini bitawng muyukbo ka nga nagtimailhan sa imong pagsimba. Kaya kita muyukbo man ta og kanang flag. Wala na to na sa simbahan mo, nagdili na sa idol, no? Kanang mga muyukbo man ta sa mga tawo, no? Kana bitawng mga gitawag na to og mga tinahod nga mga tawo muyukbo man ta. Pero ang atong pagyukbo dili pagsimba. Ang gidili nga pagyukbo kanang musimba ka ba kanang imo ba siya ba nga ilhon nga Dios. O, klaro ba? Pero panalitan muyukbo ka sa flag. Wala man ta nagsimba, so wala na siya problema, di ba? Kana si ang estatwa ni Jose Rizal during Rizal Day, muyukbo man ta atong halaran og mga bulak. Okay na siya kay wala man ang atong pakyukbo, dili man inubanan sa pag-worship. Klaro ba? Okay, no? So, the last topic is, what is the devotion of adoration? In adoration, also known as Eucharistic adoration, is a devotional practice of adoring and praying in the real presence of our Lord Jesus Christ in the Eucharist. It should be noted that while Eucharistic adoration and benedictions are terms that are interchangeable, they have slightly different meaning that set them apart. Sa ato pa kini di ang Eucharistic adoration o kining benediction lahi ra gini. Pero pareho ra
pero lahi gyud kini siya. No, klaro? Abi no, ato nang ipadayon ug mang mahigala ha kini mga topic nga karon natong gihisgutan kay importante baya pud ni kayo. No? Sa gihapon, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.